Daan nga Dios sa makausapa, nagaduol kami sa imong presensya. Nagdala kami sa among tanang mga kasalanan sa imong atubangan. Kung naghangyo kami nga imo kaming pasayloon, limpyuhi ang among makasing-kasing ug hunahuna. Og palihog kunsari kami sa imong balaan nga espiritu. Maghatag ka namo og kaalam pagsabot sa imong mga pulong, ilabi na sa kinabuhi ni Abraham. Aron mahimo kini namong panigingnan samtang nagapaabot kami sa duol nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Salamat sa imong pagtubag kay kini among gipangayo sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Karon atong ipadayon ang atong pagtuon sa kinabuhi ni Abraham. Atong nasayran kung unsa kadako ang iyang pagtuo diha sa iyang Dios, ang iyang pagsalig, ang iyang mga kalampusan sa iyang pakigrelasyon diha sa Ginoo, ang iyang constant o relentless nga connection sa Ginoo sa tanang panahon sa iyang kinabuhi. Apan ato sad nakita ang iyang mga kapakyasan, imperfection, ang iyang mga kulayohon, ang iyang unfaithfulness, faithlessness, o distrustfulness. Apan taliwala niya ng tanan, overall atong makita ang usa kanindot nga kinabuhi diha sa kang Abraham sa iyang pagpadayon, sa iyang pag-alagad ug pagtuo diha sa Ginoo. Ang Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 23 nagingon ang balaang kasulatan, let us hold fast the confession of our hope without wavering, for He who promised is faithful. Pagkanindot sa gisulat ni Apostol Pablo, nga kining mga pulong nga mga pinalangga kong mga kaigsunan, nagpahinumdom sa matag usa kanato nga kinahanglan nato gunitan ang pagpamatuod sa atong paglaom diha sa Ginoo. Kay siya nga nagasaad, matinud-anon. Maunang ato makuha og makita diha sa hulagway og sa kasinatian ni Abraham sa dihang siya gitawag sa Dios. Iyang gihatag ang tanan og iyang gihuptan ang paglaom, gipangusgan niya without wavering. Tungod kay nahibalo siya nga siya nagsaad, ang Dios nga nagsaad niini matinud-anon. Dunay tulo ka mga butang nga ako na usab ibilin kaninyo niining atong pagtuon. Una, sa dihang ang Dios nagtawag kang Abraham, iya usab gitawag si Abraham og God asked Abraham to offer the costliest possession nga naa niya. Ang pinaka-priceless, pinaka-maayo nga iyang nadawat gikan sa Dios, kabtangan nga iyang nadawat sa Dios, gipangayo kini sa Ginoo. Atong basahon ang balaang kasulatan sa Genesis 22 verse 2. Nagingon ang Dios usa ka adlaw niya na ngadto kang Abraham. Then God said, take your son, your only son, whom you love, Isaac. Now, ang Ginoo is very specific kung kinsa ang iyang gipangayo ngadto kang Abraham. Ingon siya, kuhaa ang imong anak. Ang imong usa ka buok anak. Usa ka anak nga imong gihigugma og kana mao si Isaac. Nahibalo ang Dios nga sa tanang mga butang nga iyang naangkon, mga gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios. Ang pinakamahal, pinakabililhon sa tanan, walay lain kundili si Isaac. Siguro maghuna-huna ta nga sa pagkaamahan ni Abraham, doon na siya'y
pinalabi sa iyang mga anak. Tungod kay niining panahon na, doon na siya ay duha ka buok anak. Si Ismael o si Isaac. Siguro sa laing bahin, nagunahon ako nga gihigugma gihapon niya si Ismael. Apan mas gihigugma niya si Isaac sa pagkaagi nga pinaagi ni anang bataa, ni anang anaka niya, diha gisulti sa Dios nga ang tanang mga nasod o tanang mga panimalay sa kalibutan mapanalanginan. Mao nga kung doon na may butang nga nadawat si Abraham gikan sa Dios nga pinakabililhon para niya, nga gihigugma niya pag-ayo, wala na ilain gawas kang Isaac. Og na hibalo ang Dios niya na. Og ang Dios miingon kaniya, kuhaa ang imong anak, ang imong usa ka buok anak, nga imong gihigugma, nga si Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering. On the mountain I will shew you. Ihalad ang imong anak, ang imong hinigugma nga anak. Usa kini kabutang nga gipangayo sa Dios ngadto sa iyang alagad nga si Isaac. Unsay mga katarungan ngano nga ang Dios nangayo niini ngadto kang Abraham. Ang number one nga katarungan nga akong nakita dinhi sa balaang kasulatan mao, that Abraham may understand the greatness of God's love. Dili buot pasabot nga ni anang tungura gusto sa Dios nga mahibaw-an kung unsa kadako ang gugma ni Abraham diha niya nganuman. Nahibalo ng daan ang Dios kung unsa kadako ang iyang gugma. Ang gugma ni Abraham ngadto kaniya ingon nga iyang Dios. Apan gustong mahibaw-an sa Dios, gustong mahibaw-an sa Dios nga mahibalo si Abraham kung unsa kadako ang gugma sa Dios niya. Sa dihang iyang gipangayo ang iyang anak. Tungod kay kung dili anak ang gipangayo sa Dios, pwede mahatag ni Abraham. Kung mangayo ang Dios og kabtangan, dunay daghang kabtangan nga naangkon si Abraham pinaagi sa Dios nga pwede ibalik niya. Kung mangayo siya sulugoon, naay daghan nga iyang mahatag. Mga hayop naay silver, naay bulawan, kabtangan, pwede niya mahatag. Apan dili na maoy gipangayo sa Dios. Ang gipangayo sa Dios, ang iyang anak nga si Isaac, nga iyang gihigugma. Ngano? Aron masabtan ni Abraham kung unsa kadako ang gugma sa Dios diha niya. Kitang mga amahan, makarelate ani nga sugilanon tungod kay dunatay mga kabataan. Sa dihang pangayoon sa Dios, just for example, ang atong anak ug atong ihalad ngadto niya kay mao'y iyang gipangayo. Sa dihang atong dadon ang atong anak, nagpasabot na nga atong gihigugma ang Dios nga nangayo niini labaw sa atong anak. Og maunay gusto nga mahibaw-an ni Abraham nga ang gugma sa Dios diha kaniya hilabihan kadako. Mas labaw pa kadako sa iyang gugma sa iyang anak nga si Ginoong Hesus. Kay nag-ilustrar kini, nagpadayag kini ngadto kang Abraham nga ang Ginoo nahigugma pag-ayo kaniya nga tungod niya na iyang gipadala ang iyang bugtong anak sa kalibutan nga mao si Ginoong Hesus sa paghalad sa iyang kinabuhi aron paghatag nato og kaluwasan. Og sa dihang gipangayo sa Dios si Isaac, nasabtan kini ni Abraham nga hilabihan day kadako sa gugma sa Dios diha niya. Sa dihang iyang gidala ang iyang anak didto sa bukid sa Moriah aron ihalad ngadto sa iyang Dios. Ikaduha, aron masabtan ni Abraham
that sacrificial offering is representing Christ's death on the cross out of His love. Makita ni Abraham nga ang pagsakripisyo niya sa iyang anak, sama sa pagsakripisyo sa Dios sa iyang anak, nga namatay dito sa cross tungod sa iyang gugma, alang kanimo ug alang kanako. Maunay katuyuan sa Dios. Aron masabtan ni Abraham tanan, unsay plano sa Ginoo alang sa kaluwasan sa iyang puloy-anan, kaluwasan sa iyang kaliwatan, kaluwasan sa mga tao hangtod sa kinatumyan sa yuta. Og ikatulo, masabtan ni Abraham nga kining sacrificial offering lahi ni siya kaysa paghatag niya og ikapulo. Si Abraham matinud-anon sa iyang paghatag sa iyang ikapulo ngadto sa Dios. Well, in fact, ang chapter 14 sa Genesis, verse 20, sa dihang si Melchizedek, nagpanalangin kang Abraham, human niya gidaog ang iyang mga kaaway, nga gipanguluhan sa usa ka hari nga si Chedorlaomer. Gipanalanginan siya ni Melchizedek ang hari og priest dito sa Salem. Priest of the Most High God. Abi ninyo mga kaigsunan, human siya gipanalanginan ang Biblia nagsulti, and he gave him a tithe of all. Gihatag niya ang tanan niyang ikapulo ngadto sa pare sa Salem. Sa hari o pare sa Salem nga mao si Melchizedek. Apan gipasabot sa Dios sa dihang gipangayuan siya sa iyang anak nga iyang ihalad sakripisyo, nga lahi ni siya kaysa imong gihatag nga ikapulo ngadto sa Dios. Tungod kay kung ang ikapulo nagtudlo na mahitungod sa pagka-lordship ni Ginoong Hesus, sa iyang ownership, pagpanag-iya, ang offering mga kaigsunan, sacrificial offering is different from tithe. Puro ni sila balaan mga kaigsunan. Ang tithe, sagrado o balaan, sumala sa Leviticus 20:7. In fact, kanang ikapulo, dili na nato pwedeng ilisan. Sa ilang panahon sa una, mag-ikapulo sila, ang ilang ikapulo, kanang mga mananap. Kung mananap ang ilang kuhaan o ikapulo, example, kung sa usa ka bulan ang ilang mananap makaanak og, just for example, 50 ka buok bag-ong na anak sa ilang mga hayop, karnero ba, baka ba, o unsa ba na siya diha. Inigkuha og ikapulo kung sa mga karnero, itapok ng tanan nga mga nati. Unya, pasudlon sila didto sa turel og pilian sila og ikapulo. Pero ang pagpili sa ikapulo, random ra na siya. Ipasulod ang tanang mga nati dito, ipon gikan sa uno hangtod sa napulo, ang matunong sa ikanapulo, maunay imong isit aside for tithe. Kung pananglitan ang ikapulo na tunong nga niwang nga karnero, dili ka pwedeng maingon nga ako ning ilisan atong tambok nga karnero nga nag-una na dito, no. Kung unsay ma-full sa ikanapo, maunay imong ikapulo. Kung pananglitan ang ikanapulo, tambok ug dako nga nati, dili sa kapuydi nga ilisan nimog niwang. Kay nga naman sa dihang imong ilisan ang prinsipyo sa Leviticus 27, katong imong ikambyo, katong imong gikambyo, mahimo na putong ikapulo, madubli na ang imong ikapulo. So, dili siya pwedeng ilisan. Ang sacrificial offering, nga nag-represent sa offering ni Ginoong Hesus. Kay mauman ni ang offering, ang sacrificial offering, nga girepresentahan ni Isaac, nagtudlo na may tungod kang Ginoong Hesus. Og dili sad ni, importante sad ni pagpili nimo. Tungod kay nagsulti ang Leviticus o Deuteronomy, nga magpili kag sacrificial offering,
kinahanglan kadtong walay mansa o walay buling. Sa ato pa, perfect, without defect or blemish. Kinahanglan kadtong walay mansa, walay buling, dili kiang, dili buta, dili niwang, katong pinakahimsog maotoy imong pilion. Nga naman, nagtudlo to mahitungod sa hingpit nga sacrifice nga mao sa Ginoong Hesus. Nagingon ang balaang kasulatan. 1 Peter 1:18-19. Knowing that you were not redeemed with perishable things like silver or gold, gikan sa atong pagkadautan, wala tagilukat sa Ginoo, gikan sa bulawan, gikan sa silver kabtangan nga madunot. Apa nagingon siya? Gipalit kita, but with precious blood as of the Lamb, unblemished and spotless, the blood of Jesus Christ. Mauna ka mahinungdanon kita atubangan sa Dios. Sa dihang nangayo ang Dios, iyang gipangayo kang Abraham, ang pinakabililhon sa tanan, ang pinakagihigugman niya nga butang, tungod kay kanang butanga, nagrepresent na mahitungod kang Ginoong Hesus. Nga maoy namatay alang kanato, nga ang iyang walay mansa o walay sala nga kinabuhi, mauray tako sa paglukat kanato, pinaagis ang dugo nga giula didto sa cross. Ikaduha nga punto nga gusto nako ibilin, mga hinigugma kong mga kapaglaom, mao. Nga God provided Abraham the offering before he asked. Mauna ang nakanindot tungod kay ang Ginoo nag-provide ng daan before niya gipangayo si Isaac. Unsay gisulti sa balaang kasulatan. Let us read from Genesis chapter 22 verses 7 and 8. Sa dihang gidala na niya si Isaac, niadto na sila dito sa bukid, diin iyang ihalad. Natingala si Isaac kay ang katuyuan nila sa pag-adto dito sa bukid sa Moriah, mao ang paghalad sa ilang Diyos. Mao nga nangutana siya kay wa man sila ihalad gidala. Ang ilang gidala paingon sa ibabaw, sugnod raman og kalayo. Ingon siya ngadto sa iyang amahan. Amahan, the fire and wood are here. But where is the lamb for the burnt offering? Versikulo 8. Niya ang tubag sa usa ka amahan. Ingon siya, Abraham answered, God himself will provide the lamb for the burnt offering, my son. Ayaw nagkabalaka na. Ginoo na'y bahala. God will provide. Ang Ginoo na'y mag-provide. Niining bahina, kining nga sitwasyon makita nato, nga gipadayag ni Abraham sa iyang kinabuhi, nga ang Ginoo mag-provide una sa tanan, tungod kay ang Ginoo nag-provide, nag-offering. Nga wa mahibawi ni Isaac, nga siya day ang offering. Mautoy buot ipasabot ni Abraham. Sa laing bahin, ang iyang sinultihan nagtudlo og laing butang nga ang Ginoo mo provide kaniya. Asa man, ingon siya, God will provide. Ang Ginoo na'y bahala and He will provide. Abi ninyo, mga kapaglaom, before ang Ginoo nangayo kang Isaac, God has already provided Isaac to Abraham. Sa ato pa sa wala pa niya gipangayo si Isaac, iyan ang gitagaan daan og Isaac. Sa dihang si Ismael pa ang anak ni Abraham, wala siya adtoa sa Dios o wala siya ingna sa Dios nga Abraham, ihalad ang imong anak nga si Isaac. Wala, nga naman. Wala pa Isaac at that time.
Ang naa niyang anak si Ismael pa. So before God asked, sa dili pa siya mangayo, iya sang tagaan aron makahatag ta sa gipangayo sa Dios. Sa samang paagi sa atong kahimtang karon, before ang Ginoo mangayo natog ikapulo, before ang Ginoo mangayo natog offering, tagaan sa taniya sama sa iyang gihimo kang Abraham. Sa akong gisulti kaganiha, sa dihang si Abraham, iyahang gigukod ang mga kaaway nga nagbihag sa iyang pagumangkon nga si Lot og sa taga Sodoma o Gomora. Nakakuha siya daghang kabtangan gikan ining mga haria. O guman niini, nagdeclare si Melchizedek nga panalangin ni gikan sa Dios, gitagaan ka og mga butang. Og tungod niya na si Abraham mihatag balik ngadto sa Dios. Tungod kay una sa tanan, gitagaan siya sa Dios. Wala pa siya gipangayui sa Dios sa dihang wala pa niya kana nga posisyon. He provided first Isaac before asking him to offer Isaac. Og ang nakanindot mga kaigsunan, kaysa dihang musugot na ka, ang Ginoo mo provide og laing butang bisan wala pa ka maka-offer. Tanawa ang gihimo sa Dios sa 22:13. Sa dihang naa na dito si Abraham, ready na siya nga iyang patsyo ng iyang anak kay iyang ihalad sa iyang Dios. Apan unsa ang nahitabo, mga kapaglaom? Ingon ang Ginoo, nahibalo ta sa sugilanon. Abraham, ayaw. Nakita na nako ang imong pagtuo mo na expression sa balang kasulatan, although nahibalo ng daan ang Dios niadto. Pero ingon siya, ayaw na Abraham. Pag ingon sa Dios nga ayaw, ang verse 23 ng ingon, Abraham looked up, and there in a thicket, he saw a ram caught by its horns. He went over and took the ram and sacrificed it as a burnt offering instead of his son. Ganahan ko ani mga kaigsunan. Kung sa atong sitwasyon karon, ni atay dako kayo nga problema nga atong giatubang. Iyon ang solusyon sa Ginoo. Look up. Hangad. Tuwa sa langit ang atong solusyon. Sa dihang ihalad na unta ni Abraham, ingon ang Ginoo, dili nakita na nako ang imong pagtuo. Nakita na nako ang imong gugma. Ingon si Abraham, unsaon man ako ni? Unsa may akong himuon aron makahimo ko sa paghalad nimo? Mihangad siya sa langit ug ang Ginoo dunay solusyon. Sa tanan nato mga problema, mga suliran sa kalibutan, mga problema, mga kaigsunan, mga kapaglaom, ato lang ihangad ngadto sa langit. Og ang Ginoo dunay solusyon. Og sa dihang iyang gihangad, nakita niya ang karnero, og iya kining gikuha, og iyang gihalad sa lili o puli sa iyang anak. Ang iyang untang anak mamatay, si Isaac. Apan God provided the burnt offering nga mao kadtong karnero nga nagrepresent kang Ginoong Hesus. Tungod sa atong mga sala, kita'y angay mamatay dito sa krus. Kita'y angayan ilansang tungod sa atong mga kasalanan. Apan salamat sa gugma sa Dios, He provided the burnt offering nga mao sa Ginoong Hesus. Instead of dying, kanang ingon ang balaang kasulatan sa Romans 6, for the wages of sin is death. Ang bayad sa sala, kamatayon. Apan salamat kang Ginoong Hesus. But thanks be to God. Kay naghatag siya og kinabuhi, pinaagi kang Ginoong Hesus. The gift of God is eternal life through Jesus Christ. Mauna, sa diha nagunahuna pa si Abraham, ang Ginoo nag-andam ng daan. Muna ang usahay mabalaka ta, kanang mo sa atong kaugalingon mo provide ta ngadto sa Ginoo, muuli ta sa iyang mga ikapulo,
Sa dihang muhatag ta og offering, usahay mabalaka ta, wa na'y mabili na to. Apan tanawa ang gihimo ni Abraham, wala pa niya mahalad si Isaac, ang Ginoo naghatag na daan niyag lahi na pud nga ihalad. God will provide. Mauna ang pasalig diha sa balaang kasulatan. God has provided Abraham the lamb for his sacrificial offering before Isaac was offered. Maunay nakanindot. Sama sa gisulti nako sa iyang gisaan nato. Iyatang providan. Munang dili ta mabalaka usahay, kitang mga Kristohanon mabalaka ta. Nga sa dihang makahatag pangayuan ta sa Ginoo sa pag-uli sa atong mga ikapulo, paghatag og manghalad, mabalaka ta nga wa nay mabili nato. Hinumdumi, God will provide. Ikatulo, og katapusan, kag gusto nako ibilin, mga kapaglaom mao. God multiplied Abraham's blessing. Sa ato pa sa dihang atong ihatag ang tanan diha sa Ginoo, ang Ginoo maghatag pagyud og dugang nga panalangin. Nga naman, atong gitun-an, nga sa dihang mangayo ang Dios, tagaan sa ta i-equip, isangkap ta niya, tagaan ta niya sa tanang mga butang before ta niya pangayuan. Og sa dihang ipakita nato ang atong pagsalig diha niya, ang atong pagtuo diha niya, God will multiply your blessing. Dublihon sa Ginoo, dugangan sa Ginoo ang panalangin nga atong madawat. Dunay duha ka blessing nga akong nakita dinhi sa kinabuhi ni Abraham. Nga mausad nay makuha nato sa dihang kita mutugyan diha sa Ginoo, sa dihang kita muhatag sa atong tanan diha sa Ginoo. Muhatag sa atong kinabuhi, sumala sa Romans 12:1 as a living sacrifice. Verse 17, chapter 22. Nagingon ang balang kasulatan, I will certainly bless you. I will multiply your descendants beyond number. Mao nang gisaad sa Ginoo. Ako kang panalanginan, akong dubli-dublihon, pilo-piloon ang imong kaliwatan, nga dili na mahihap, like the stars in the skies, the sand on the seashore. Your descendants will conquer the cities of their enemies. Panalanginan ko ikaw. Maunay nakanindot mga pinalangga kong mga kaigsunan. Gitagaan siya og daghang mga panalangin. In fact, ang Biblia nagsulti sa material blessing. Number 1, kanang material blessing, gidubli sa Ginoo sa kinabuhi ni Abraham kung matinud-anon ta. Sama sa kasinatian ni Job, sa dihang nagpabilin si Job sa iyang pagkamatinud-anon diha sa Dios, taliwala sa nahitabo sa iyang kinabuhi. Gidubli sa Ginoo ang tanang mga butang nga nawala niya. Ang iyang mga hayop nga nangawala, gidubli sa Ginoo. Bisan ang iyang mga kabataan nga nawala, gidubli sa Ginoo. Namatay ang iyang napulo ka anak. Apan gitagaan siya, lain na sad nga napulo ka anak. Gidubli sa Ginoo ang iyang anak. Kay inigbalik sa Ginoo, sa dihang iyang banhawon ang napulo ka anak, mahimo ng 20 ang mga anak ni Job. Mauna ang Ginoo magdubli sa panalangin. Tanawa ang pagpamatuod sa alagad ni Abraham nga si Eliezer. Ingon si Eliezer, the Lord has blessed my master abundantly, and he has become wealthy. So sa dihang nakita sa Dios, sa dihang gipakita ni Abraham ang iyang pagkamatinud-anon ngadto sa iyang Dios. Nag-ingon ang balaang kasulatan. Sumala sa pagpamatuod sa iyang servant, sulugoon ni Abraham. The Lord has blessed my master abundantly. Pagkanindot, mga kapaglaom. Gipanalanginan niya abundantly, and he has become wealthy. Daan naman tong kwartahan si Abraham before leaving Haran. Pero gidugangan sa Dios. He has given him sheep, cattle, silver, gold,
male and female servants, camels and donkeys. Tanan, gi-provide sa Ginoo ngadto sa tao nga nagmatinud-anon sa dihang iyang gipadayag kini sa paghatag sa tanan. Mga kaigsuunan, matingala ka sa panalangin sa Ginoo. Unsay giingon ni Ellen White sa iyang pag-provide? Ingon si Ellen White, ang unang nga bahin, nagyon nini, our Heavenly Father has 1,000 ways to provide for us, of which we know nothing. 1,000 ways. Ang Ginoo daghang pamaagi kung usaon niya pag-provide sa atong panginahanglan. Nahibalo ko nga, dunay daghan nato dinhi nga naglisod financially. Dunay mga panahon nga maabot ang scarcity sa atong kinabuhi. Usahay, muduol ta sa Ginoo, og moampo sa Ginoo, og mangutana og asa ta paingon sa panahon nga kita manginahanglan. Siguro uban nato naay panginahanglan mahitungod sa ilang mga estudyante, panginahanglan sa ilang pamilya panahon sa balatian. Apan kung ikaw dili magbakuli sa imong pagtugyan sa imong kinabuhi diha sa Dios, sa paghatag sa tanan diha sa Ginoo, pag-uli sa bahin nga iya sa Dios, sa iyang mga ikapulo og halad, ang Ginoo magpanalangin nimo. Ay pagkanindot mga kaigsunan. God has 1,000 ways in providing you which you know nothing. Maunay gihimo sa Dios. Maunay nakanindot diha sa Dios nga gialagaran ni Abraham. 1,000 ways. Abi ninyo mga kaigsunan, doon na may eksperyensya. Usa ka panahon niya na usa ka panahon diha mi sa usa ka simbahan ni bisita, usa ka adlaw igpapakulay. Niya nang panahon na naakuyog ang among mga anak nanguli gikan sa Mountain View College. Ang problema, pagka Domingo, mubalik sila sa MVC, wala mi kwartang ipadala, ipapliti o ipabalon. Dili pang tuition, pero ang pang-alawan sa among mga anak, pamiliti. Pero ang Ginoo maayo kayo. Nianang sayo sa buntag, sa Sabbath School. Doon na igsoon, miduol ngadto sa among gilingkuran. Og nagdala og gamayng sobre. Ingon dayon siya nga, Pastor, magbahin mo ani ni girlie. Wala lang pud nako diretsog tan-aw ning ko nga daghan kaayong salamat. Paguman katong among kamanghurang anak iyang gilili. Kay kaning mga bata usahay mga asyusa man kayo, iyang gilili. Nakita niya dito ang gisulod sa sobre $100. Inako nga murag maulaw man ta ani nga wa pa ta kawali unya gitagaan naman untag kwarta. Wala man ko nagsulti ani kay aron tagaan tag kwarta ni Gwali pero maunay pamaagi sa Dios. Pagkahapon dayong uli, doon na po'y laing igsuon. Nga nitunol na po og sobre, gamayng sobre. O pagtanaw sa sobre, naagihapoy $100. Abi ninyo, mga kapaglaom, ang among problema ni Mrs. para sa among anak, mga anak pagkaugma, nasulbad anang adlaw nga igpapahulay. Pagkagabi pag-abot sa Osamis, among gipa-change og nakalakaw ang among anak, tulo ka mga anak balik sa MBC, nakapamiliti og nakadala og allowance. God has 1,000 ways mo na giingon ni Ellen White. Mo nang dili ta mabalaka atong ihatag ang tanan kay ang Ginoo nahibalo sa atong panginahanglan. Iyang dugangan ang atong mga panalangin kung matinud-anon ta diha sa Ginoo. Ikaduha, spiritual blessings. Iyatang panalanginan spiritually. Mauni na kanindot kung atong ihatag ang tanan. Kay in return, mapanalanginan ta. Dili ta muhatag kay aron panalanginan sa Ginoo. Apan hatag ta tungod kay
nalipay ta nga gipanalanginan sa Ginoo og kining tanan resulta na lang ni sa atong paghatag sa tanan natong kaugalingon diha sa Dios. Spiritual blessings. Genesis 22:18, and through your descendants, ingon ang Dios kang Abraham, all the nations of the earth will be blessed because you have obeyed me. Ang tanang mga kaliwatan, tanang mga nasod, tanang mga panimalay, mapanalanginan, pinaagi kanimo. Si Abraham, maoy nagdalag panalangin. Gusto na ko balikon, ako ning gi-share sa miaging gabi. Apa nag-ingon si Ellen White, 126 sa Patriarchs and Prophets. Ingon siya, and to these ways added the assurance, precious above everyone, to the inheritor of faith. Precious, unsa man ni? That of his line, sa linya ni Abraham, the Redeemer of the world should come. In this shall all the families of the earth be blessed. Si Abraham nagpabilin sa iyang pagtuo. Tungod kay nahibalo siya. Nga niya siya niini nga kalibutan, kay siya mo'y taytayan sa panalangin, sa kaluwasan, sa tanang mga tao, sa tibuok, yuta. Maong nga nagpabilin siya sa iyang pagtuo o sa iyang pag-alagad diha sa Ginoo. Taliwala sa daghang mga pagsulay nga iyang nagian, apan ang iyang koneksyon nagapabilin. Maunang giingon sa Hebrehanon 10:23. Huptan nato pag-ayo ang pasalig sa atong paglaom diha sa Ginoo, kay siya nga nagsaad matinud-anon. Sa atong kahimtang mga pinalangga kong mga kapaglaom, kung atong ihatag ang tanan sa Ginoo, dili lang nga ang Ginoo mo provide sa atong panginahanglan, apan iyang panalanginan kita spiritually. Panalanginan ta niya spiritually. Nahinumdum ko sa dihang na-assign ko sa distrito. Usa ka panahon yana ang akong mga doon na may waling aghimo nako ni adtong panahon na mga Bible workers miuli dito sa among quarter. Pagabot dito, ingon ang usa ka grupo, Pastor, nakaagi mi dito og usa ka matinud-anon siya sa iyahang tinuhuan. Og niingon siya namo, Brad, ayaw na kog baliki dinhi. Kay dili na ko mubalhin og laing tinuuhan. Ingon dayon siya, nakakita ka ng among simbahan diha nga bag-o na human. Dako kayo kog naamot diha. Dili na ko mubalhin og laing tinuuhan, kay dako na ko gasto diha. Unsay gusto na ko ibilin, mga kapaglaom? Buti pasabot nga kun kita dunay dako nga gibutang diha sa Ginoo, sa atong kabtangan, posible sa atong panahon, sa atong kinabuhi nga atong gihatag diha sa Ginoo, dili na ta gusto mo bulag gikan sa atong Dios. Kung doon na tayo nahatag nga dako nga bahandi alang sa bulaton sa Ginoo, pinaagi sa atong halad, pinaagi sa atong ikapulo, pinaagi sa atong contribution diha sa atong iglesia, diha sa Ginoo, dili na ta mubulag sa atong pag-alagad. Nga naman, dako na ta gasto diri. Unsay giingon ni Ginoong Hesus sa Mateo 6:21? For where your treasure is, there your heart will be also. Kay kung asa gani nimo ibutang ang imong kabtangan, asa gani ibutang nimo ang imong bahandi, to asa didto ang imong kasing-kasing. Mao na si Abraham. Ang tanan nga gihatag sa Dios, iyang gihatag balik didto sa iyang magbubuhat. Og tungod niya na, nagpabilin ang iyang pakigrelasyon diha sa Ginoo sa tibuok niyang kinabuhi. Gani si San Pablo nag-ingon sa Hebrehanon 11, kining tawhana namatay, nga wala makadawat sa saad sa Dios, apan nagpakamatay diha sa pagtuo. Kay siya nagtanaw ni anang syudad diin
ang magtutukod mao ang Dios. Mga igsoon, we are just strangers in this world. Muagi lang ta dinis kalibutan, dili ni mao ang atong puloy-anan. Ang Ginoo nangayo sa imong kinabuhi karon. Pangayoon niya ingon nga living sacrifice. Atong ihatag ang tanan. Tungod kay dili ni mao ang atong puloy-anan. Muadto ta sa langit. Ug sa dili madugay, mubalik si Ginoong Hesus, alang kanimo ug alang kanako. Magkita ta sa langit. Ang Dios mong panalangin. Magampo ta. Amahan nga balaan. Salamat sa laing pagtulunan nga among nakatunan ni ining takna. Tuguti Ginoong Dios nga sa dihang among mailhan si Ginoong Hesus sa among kinabuhi. Among ihatag ang tanan diha kaniya. O sa dihang among ihatag ang tanan diha kaniya. Makatabang kini sa paglig-on sa among pagtuo. Hangtod sa imong pagbalik. Aron sa panahon nga mopadayag si Ginoong Hesus, kauban sa among mga kaigsunan, kauban sa among membro sa puloy-anan, kaming tanan, mupuyo sa imong gingarian, hangtod sa wala na katapusan. Salamat sa Balang Espiritu nga maggiya sa among kinabuhi gikan karon ug hangtod sa imong pagbalik. Kay kini among giampo sa ngalan ni Hesus nga among manluwas. Amen.